Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Mayong buntag. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon ng Lunes. 16 sa bulan sa Agosto 2021. Kumusta? At ubay mag-uban kita. Ako nga partner na si Kabong Ponyo. Medyo dispensa gamay, no? Medyo sabag gamay ako ang location kay gamit sa kog remote broadcast tungod sa mga kakulian nga dili kalikayan. But anyway, mga katinig, daghan kita pag-ahiskutan sa kinatibukan ng atong programang Tinig ng Bayan. Ato lamang tagsa-tagsaon ang mga hisgutanan. Og pipila sa ato ang mga hisgutanan karon ang mga panghitabo diri sa probinsya, no? Ingon man ang pagpalain nga pagkuyana pa sa COVID-19 kay sigon sa mga ato ang nahipos ang mga impormasyon nakasulod na diri sa atong nasud ang lambda variant sa COVID-19 gawas sa delta variant nga atong gibantayan. Nisulod na pod ang lambda variant. Nako. So kinahanglan mas mag-amping kita mga katinig kay tungod ni ining naasoy nga variant. Ang dakong problema nato karon kay bisan pa dunay nagsingabot nga mga bakuna diri sa probinsya, ambot nganong daghan man sa tumang kaigsuunan ang nagadumili nga magpabakuna. Sigon sa datos nga gipagawas no sa IPHO, problemado gyud kita sa ato ang mga nasa A2 priority list. Ang ato ang mga senior citizens tungod kay daghan kanila ang nagaduha-duha pa nga magpabakuna nga unta sila ang prioridad nga mabakunahan tungod lagi sa taas nga kaso o delikado sila, no? Sila ang nasa vulnerable sector. So kinahanglan gyud mga katinig kung adunay available nga bakuna, dili kita magduha-duha, no? Ayaw magtuo-tuo na mga fake news nagakalat sa social media. Og ang importante lang niini, preparado mo kanunay. Paunsa ba pagprepara, no? Mo nang ginasuti nato kanunay nga dapat sigurado nato ato ang mga senior citizen bag-o kita magpabakuna nga kondisyon ang atong lawas, no? Nakatulog kag tarong, nakapahoy kag tarong, og syempre pag-abot diha sa vaccination center aduna may proseso nga ginasunod. Oo, kay sa kasamtangan dapat natong kanunay hunahunaon nga ang bakuna dili kalaban kung dili mao kini ang ato ang pangdepensa. Sa kasamtangan 315 ang nadugang nga bag-ong kaso sa COVID-19 sa tibuok Sugsaran region, hinungdan na ana sa 31,193, no, ang ato ang kumpirmadong kaso unya active niini mga katinig, 3,099 sa tibuok probinsya sa Cotabato ni. Ano, sa tibuok Sugsaran region. Sa tibuok probinsya sa Cotabato na ana sa 842 ang atong kasamtangang aktibong kaso dari sa COVID-19. Unya ang dili maayo niini kay nadungagan pagduha ka mga nangamatay, no? Usa niini taga Kirapawan City, ang usa taga Pigkawayan na Cotabato. So ang nindot pod niini kay gikan sa last week, no, ang Amlang Cotabato ni saka og may nag number 1 o pinakadaghang kaso sa tibuok probinsya. Karon ni kunhod na sila. So naa na lang sa 185 ang kasamtangang aktibong kaso, pero ang Kidapawan City ni saka na pod, no, naa sa 202 ang kasamtangang aktibong kaso. Usa sa mga hinungdan na sa pagsaka sa kaso katong nahitabo nga community transmission diya sa may barangay si Bawan. Og ang nahitabo pod nga pagnaog sa kaso sa Mlang kay tungod daghan ng naayo, gawas pa niya na hugot gud gipatuman ang katong minimum health protocol. Diri sa minimum health protocol mga katinig, adunay pamahayag ang Philippine National Police nga dili sa nila dakpon ang kining mga pasaway nga mga kabataan nato, no? Kaya unang gika-report ang Commission on Human Rights nagsulti nga dili pwedeng arestuhon ang mga kabataan
So unsay plano karon sa PNP kalabot ni ini. Ang lakang nga paghimuon sa PNP, dakpon gyapon tong dili dakpon pero ilahang i-turn over sumala pa. Sabay termino nga gamiton na niya. Ilang gyapon nga sikupon na lang siguro, no? Unya, dalon dito sa atoang DSWD, unya, pahimangnuan ng mga ginikanan nga ang inyohang mga anak ayaw intaw ninyo pasagdi. So, mga na, ingana ba? Ingana bang sistema sa atoang terminong gamiton ron, no? Moraga, dilikay. Pero pareho rin mangyapon na. So, dapat, kinipon, dilipon samantalaon sa mga minor di edad. Ang paggawas-gawas kay delikado. Nga mataptan mo sa virus, unya wa mo kabalo, carrier day mo, magdala mo virus, maguli mo sa inyong mga panimalay. So, muna siya mga katinig. Anyway, ato sa Siron, ang report ko ron ni Tinig Treze Lizel Banga, kay ni angko ng Municipal Health Office, Arakan Cotabato, nga ubos good ang nagapaturok o bakuna sa ilahang lugar. Atong dawaton ang iyahang dugang balita, naasalin niya si Tinig Treze Lizel Banga, Kalisel. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang kakulang sa pagsalig sa bakuna sa makita ng mga hinungdan alang kang Doktora Karen Canario, Municipal Health Officer, kung ano gamay ang gidaghanon sa mga nagpabakuna sa Arakan North, Cotabato. Matud ni Canario nga ang ilang target nga mabakunahan ang 1,870 nga A2, A3 category karong semana. Apan, ang ihap sa mga nagpabakuna wala lamang nakaabot sa katunga sa ihap nga target. Aduna sab nag-ingon nga ang kakulang sa transportasyon mawang usa sa mga hinungdan nganong naglisod ang mga katauhan nga adunay schedule sa bakuna sa pag-adto sa center kung asa ginahimo ang vaccine. Tungod ni ini, gihimo ang clustered vaccination sa tulo ka mga barangay sa lungsod. Apan ang ihap sa mga nagpabakuna wala pa usab kaayo ni taas. Samtang gibutsyag ni Canario nga wala sila nagkulang sa education information sa mga barangay kalabot sa pagbakuna o kini ang ila usab nga tutukan aron makumbinsar ang mga naa sa kategorya nga magpabakuna. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat, Kalisel. Sana asoy nga update ng mga katinig. Muna siya ang muna ginauhagin nato itong mga kaigsunan nga magpabakuna. Good ka. Importante good kaayo. Samtang sa pika sa bahay mga katinig, ganap na ang alas 6:15 ang atong oras. Mabalik ang atong programa mula bahay. Ang pipila ka mga panghimdong. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nawala ang duha ka bulan nga pag-ubo ni Debbie Covera, taga Buhangin, Davao City, kay iyang gitumaran sa Yaki Herbal Capsule. Nag-ubo ko, dugay na ulian niya. Mga duha man sa kabulan, nag-inom lang kong Yaki koan. 30 kabuok, nag-a-plus food ko ka na yung uwer nga Yaki. Okay na ya. Wala nang food ni balik ko kong ubo. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo ang ayan nga masulayan ninyo, mapalit ka na sa mga butika. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil po kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Liao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han. Baskug na ko. Kana ba? Balon. Ay, oh, ayo. Ay, ang akong polo, nana. Naaro diha, nakahalay. Huh, lisuda ning inatay no, eh. Nanay na, tatay pa. Lisud ning wala na imong partner ba? Maong kinahanglan di kong kuberme o dili magkasakit. May na lang, naaming garlic plus na makapaligon sa akong lawas.
ang mga pagsulay. Daling malampasan kung maisugun ni mong giatubang sa tabang sa Garlic Plus with Sodium Ascorbate. Garlic Plus with Sodium Ascorbate nga mo'y bahala sa proteksyon sa imong lawas. Sa unsa mang balatian, kayang-kayang malampasan ang mga pagsulay nga imong giatubang. Garlic Plus with Sodium Ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Mga kaibigang magsasaka, si DJ Durano po ito. Kulang bang inyong ani? Dahil ba kulang ang sustansya ng inyong lupa? O dahil madalas tamaan ang sakit ang inyong pananim? Gumamit ng Dragon Humus Soil Conditioner and Plant Growth Stimulant. Pinapataas ng Dragon Humus ang kapasidad ng lupa na humawak ng tubig at sustansya. Binubuhay din ito at ginagawang aktibo ang microorganismo sa ilalim ng lupa na siyang tumutulong maibalik ang sustansya ng ating pananim. Masaganang ani, magandang kita, san ka pa? Sa Dragon Humus ka na! Kalidad na produkto ng Tagchem Dragon Distribution. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para... Marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro. Caligro. Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest. One-day release og mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitoses Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o uban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kidapawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kidapawan na makit-an sa Jobber Berlin's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kidapawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Doors 6 and 7 AS at HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym beside J&T Express. Odron Uniform Center Kidapawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:20 lang itong oras. Parang kita na itong programang Tinig ng Bayan samtang sa pika sa bahin na itong mga hisgutanan. No? Ato ang hisgutan kadiyot mga katinig kining Mandanas ruling. Unsa ba ning Mandanas ruling, no? Kini karon ang ginapreparahan sa tuang mga local government units kay tungod adunay dakong pondo ang igahin kalabot niini kung diin gikan mismo sa local government o gikan sa kuwaon sa ilang era, no, katong internal revenue allotment. Dayon ang unsa ba advantage niini? Ang advantage niini mga katinig kay paspas ang pag-improve sa mga pagpatuman sa mga proyekto, hilabi na sa mga local project, no. But kining naasoy nga Mandanas ruling, maupod ni ang usa sa mga pwedeng mamahimong venue, no, para makapangurakot
Agoy, makapangurakot ang atuang mga korap ng mga opisyal sa gobyerno. Ay, na lang. But anyway, mao na sa mga disadvantage, no? Pero unsa mga measures ang ginahimo niini ato kining hisgutan na kauban ng ato ang lawyer sa katawhan si attorney Jojo Alabi, no? Kaning presidente sa ato ang IBP Cotabato chapter. Sir, good morning si Lawyer Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Mahibutan. Ay, mahibutan ating pinag-inom sa Joy. Oo. Sir, gusto lang ako sa ibalo na iba, din na po ang IBP President. Kaning IBP President. Kaning IBP President. Oo. Ang IBP President karon si Atene Pinti Adyan. Ah, okay, okay. By the way, ang importante ni ini sir, atong masabtan unsa ba ning Mandanas ruling, no? Kay ang ato ang mga LGU karon nagapangandam naman, nagbutang na sila og mga finance officer og mga legal counsel para sa proseso sa pagpatuman ni ini kay murag desidido na gyud ang gobyerno nga ipatuman kini para paspas ang pagatud og serbisyo ngadto sa katawhan. Pero mo nang advantage, pero sa mga disadvantages, pwede daw magamit kini sa mga LGU official na ilaha pong gamiton sa pang personal nga interest nila. Unsay mga panlanto ninyo ni sir? Gusto na explain Loy, no? Kaling Mandanas ruling. Kaya itawag ko sa Mandanas, pag-over Mandanas ruling. Kaling si Mandanas, no? Mandanas sa Batangas. Uban na sila ni Governor Garcia Jr. sa Bataan, nag-file sila ang petition ngayon sa Supreme Court. Ilang mga question ang kanina, matawag nila kanina just share sa mga local government, sa national taxes. Kabalungan, bilang background ano nila, di ba nag-ipasaka mo itong balaod na ito, itong Republic Act 7160 o kanang Local Government Code of the Philippines. Uh-huh. 1991. So, mao na siya ang subay na siya sa kwanpon sa ato ang batang balaod nga dapat na ay ensure sa estado kanang local autonomy. So, mao na karoon nga gipasaka tong gi-enact atong balaod yung 7160. Murag ang purpose sana is magkaroon ng devolution of powers pagka sa sa una magod highly centralized ang power sa atong gobyerno. Tanan na lang ma-remember nimo ang health sa una, Department of Health, sila ang nagmaneho sa tanan nga ano nga mga aktibidad sa may tungod sa health gikan sa taas pingon sa baba. Pero sa pagpasaka sa 7160 o kaning local government code, kana nga mga powers or functions gihatag na sa local government unit. So nainagdaghan kayong mga functions karon nga gikan sa national na ito na sa local government units. Apil lang sa agrikultura. So murag ang share sa una, kung matan-aw nimo, ang share sa local government units, base lang sa, ang petition, base lang sa, nakulikta sa Bureau of Internal Revenue, sa National Taxes. Uh-huh. So, ang ingon sa ruling, sa Supreme Court, kasi after itong nagkaroon na ng petition sila ni Governor Mandanas, ingon nga, dili lang dapat sa taxes na ginakulikta sa BIR ang dapat ihatag na 40% share sa LGUs, kundi apil na itong nakolekta sa mga Bureau of Customs. Mm-hmm. Itong gikolekta nila ng mga tariffs at saka mga customs duties. Ang unan pa nga mga taxes. Kay kasalanan mo sa BIR, ang ginahatag lang ang share, katong share sa katong sa income taxes, di ba? Kung every year, ma-remember nimo, nag-file ta og income taxes. Ito ang ITR, Income Tax Return. Oo, corporation ka man, or individual, professional. Halimbawa, nakong mapalit nga kuhan, ngayuta, na i-capital gains tax, agakuliktaan na ang BIR, di ba? Mm-hmm. So, uban pa nga mga taxes, kanang excise taxes,
sa mga tikota, sa mga pagkakuan yan access na to sa mga paggamit o mga tabako. O, kanang mga value added tax. Oo, mga beverages. Sa computation. So, murag, ingon sa, ano, nila ni Mandanas, government Mandanas, dili na sa just share sa LGU. So, dapat, usbon ang, ano, computation. So, mauna nga ang kaso, niabot sa Supreme Court. O, ingon sa Supreme Court, tama sila ni, ano, sila ni government Mandanas, na dapat, usbon ang computation. So, ang naitabo karon Loy, tungod sa inyo ng ruling, nagdako na karon ang nag-increase na ang share, dili share, no? Ang madawat nga internal revenue allotment karon sa mga local government units. Oo. Gawas, so, sa kasamtangang balaod, wala pa ang kinimandan na ruling na itong ipatuman. Mga pila ka porsyento gani itong makuha, sir? Depende na sa classification, no? Sa matag lugar, no? Actually, 40% gihapon ang LGU. Pero, tungkol sa pag-usap sa computation, before, no? Sa, halimbawa, sa 2022, kung wala ang Mandanas ruling, ang magdawat lang dapat sa mga LGUs, 848 billion lang. Pero tungkol sa Mandanas ruling, maabot na kini OGA 1.083 trillion. So, medyo, mga 234.39 billion niya ano ni sa increase sa ina sa para sa 2022. Kung tanawon po nimo kani sa nag-increase po kung kumpyuto nimo sa base sa ato ang gross domestic product sa 2022 ang kung before sa Mandanas ruling mga 3.72% lang ang sa GDP ang makuha sa mga LGU. Karon, mabot na siya sa mga 4.75% sa GDP. So, kung tanaw niyo, dako, yun. Nag-start niya siyang, ano man na ruling na ito, ang kanina ruling na ito, o kanina decision Supreme Court niya, na itong 2018 na ni. So, implement na sa 2019, no? 2019. O, kung matanaw niyo, nag-increase na yun, ang allotment, kumbaga, ang share sa LGUs. Mauna ka rin, nga ginabatawag ka rin ang mga LGUs, di ba? Para implement ng, ano, kaning full devolution. Aha. Ang gunaingan nila, pinagi ni sa Executive Order 138, nga gipasaka sa ni Presidenta Rodrigo Roa Duterte. Oo. Kung imong tanawon, sir, advantage ni, no, para sa itong mga LGU, advantage sa katawahan para sa pagpatuman sa mga proyekto. Kay paspas naman, ang implementation ni ini, kay naara ang pondo, pero ang dakong problema ni ini, o dakong challenge, paunsa na ito, maprotektahan ang naasoy nga dakong pondo, nga dili magamit pod or makurap no o mahuthut sa ato ang mga local government officials kay nakita man sad nato labi na grabe ang power sa mga ubang government officials. Ang problema ni ana may mga personal interest po ning ato ang mga local chief executives, no? mo na kung makalider kita og kurakot lisod kayo, pero kung nakalider kita og kanang maayo po magpadagan ang giisip sa katawhan, nindot po siya, advantage po siya. Oo. Para sa mga politicians, ako alang tanaw, ilag yun yung implement yung mga intensively, kaming mga kung unsa ang dapat makuha nila nga ira, lalo na kayo na-increase karon sa alat para sa mga local government units. Kaya, of course, di man ginatanaw sa mga tao po. So it might cost the re-election or para sa next nga election kay 2022 na ato election. mo na isa sa mga ginapas unya kay tungod dadagahan naman nga pondo kini mag-expect po ta nga daghang pumagawas nga mga mudagan sa lain-lain mga posisyon sa gobyerno, di ba? Kay isip ko dapat diya sa pagbuhat og plano, Loy, kanang sa full devolution, kanang sa Executive Order 138, dapat naagi yung mga participation sa dili lang sa tanan niya mga official sa LGUs, kanang sa mga agencies na involved diha,
dapat na ay po-involve ang mga katauhan, pinagi sa mga NGOs o sa mga people's organization. Kaya inga na ang pamaagi magod sa may participation, lalo na sa mga communities, mga sector sa mga business sector. Kaya sa devolution ng Godloy, gina-encourage good ang participation sa mga nagkalain-lain ng mga sector. Oo. Gani, di bang civil society, maragi na ginatanaw na nila karon nga, i-appeal na dito sa magalantaw sa paghanay sa mga budget? Oo. Actually, ang unang buhaton karon nila is paano ang implement ng Executive Order 138. So, muna nga, kapatawag ang mga LGUs karon o mga meetings para paghanay, pagbuhat sa mga komitiba, sa paghanay, paano ang kanang pag-transfer na karon sa mga functions from the national. Kaya na yung mga functions karon Loy, nga ginawakan pa sa mga sa national government. Mm-hmm. Insist na dapat base sa local government code, baana na ang mga functions sa dapat sa kuan, kanang naana dapat na sa mga LGUs. Oo. So dapat mamahan ay nadaan, no? Sa inyong tanaw, sir, unsa nakita ninyo ni ini? Advantage or disadvantage? Dali ko, kaya ang local government, local autonomy man gud dili, dili lang man na administrative ang tanaw na to. Kaning pag maniyo sa administrative region, administrative area, ang tanaw po nato di ang kumbaga ang fiscal autonomy sa usa ka lugar. Mm-hmm. So kung tayo nga manager, halimbawa ato ang mga mayor, governor, o uban pa mga barangay, kung maayo mga manager, that means maayo po dapat ang nga gusto nato nga mga basic services ba. Mm-hmm. Kaning kwarta karon kay nang increase mo atong allotment, no? Mm-hmm. So that means kung daghan tong kwarta, dapat daghan pa mga basic services nga matag sa mga tao. Correct. So nagdepende na siya karon sa nagamaniho karon sa particularly ang naga-implement sa mga proyekto, mga programa para sa health, education, uban pang social services. Oo. Kay sa mga nakita nato karon, no? For example si Attorney Cabilin, no, gibutang na isip provincial budget officer sa probinsya mga kini mga pagpangandam sa pagpatuman ini nga mandana sa ruling. Subot pasabot ni ana, posibleng ang katong mga naa sa mga posisyon sa gilain-laing mga LGU, pwede pud sila kwao, no, pwede pud dunay mga naa sa pribado ang i-hire pud, no, sa atong LGU mga budget officer ana. But anyway, kini ang atuang nakita lang ni inigod, advantage gud siya kay naa may pondo. Pero kana lang lagi. Oo. Dapat ma-safeguard pud ang naasoy nga pondo nga dili pud magamit sa pang personal interest o makurakot sa mga korap nga mga opisyal. Oo. Kaya na increase sa allotment, Loy, so dapat na maayo nga plano nga buhaton. Mm. LGUs kay na may increase kung mga dili na maoy usual nga budget nila eh. So may dako nga increase sa ilang budget. So, unsay buhaton karon sa LGU para ma-provide yun yung maayong servisyo sa katawhan. Mm-hmm. Kaning pagtawag o mga meetings karon, agi ni siya sa, murag subay ni siya sa Executive Order 138. Oo, okay. Sa itong mga experience attorney, ang problema na mga nakita nato, halimbawa, okay, kay kinimo, agi man sa procedure, iagi sa sangguniang panlunsod, ang pagtaral sa mga proyekto, paghimay-himay ni ini, pero kung depende kung ang kinsay majority, no, ginadula nila ang budget eh, di ba? Kini experience naman ganda to, niya, mambalita dahil nato nga kinisikuan, ni dawat o suhol, ingani-ingana, negative dahil na nga to ang kwan, no? But anyway, kini mo ganda nagkakaitabo? Sa idea mo na to, Loy, na atay nga tawag ng mga municipal development councils kaning sa probinsya na po tayo ginatawag na provincial development council. So, pag naapod kada opisina sa mga LGO, na atay municipal planning office, planning and development office, MPDCs, actually, sila ang mga technical persons, kanang mga MPDCs na to, PPDC, PPDO,
Mano siya yung mga technical person sa pagbuhat o mga plano. Of course, niya sa PDC, kanyang mga PDC mong God, ginapartisip, appeal man din ang mga civil society o nasa business sector. Oo. O kung kinsa ang mga concern ng mga departments diya sa provincial o sa municipal departments, budget, appeal na diha, o treasury, accounting. Kay sila man ang gabuo o plano. So, kanang mga plano, ginapasa na nila sa ato ang sangguniang bayan o sangguniang panlalawigan para sa pag-aproba. So, ang plano o ang budget, ginapasa na nila dito sa sangguniang panlalawigan o sa municipal sangguniang bayan para hasasana sa mga mga legislators na tanawon kung subay bagyo ni sa kuan, no? Sa programa nga gusto kong kabuton sa probinsya o sa munisipyo o sa city. So, mga nga na process tapat buhaton. Oo. Sir, kini sugod pa lang nato no nga pagig alayon sa imuha para mas mapasabot sa katawhan unsa bagining mandanas ruling. Importante ni kay budget sa katawhan ang ginaisgutan nato diri ug pagpatuman sa mga gigahinan ug pondo. Kay kini dapat transparent ang atong gobyerno ani especially ang atong mga local government units kay aduna kita yung mga LGU nga balat sibuyas. Balat sibuyas. Oo. Dapat transparent gid tama kaloy. No? Dapat transparent. O kita po nga katawa, dapat maging vigilant po ka. Nga, kaning mga tinuod nga na-increase, dapat kaning nga increase sa atong allotment, mo at to gini sa mayang servisyo, dili kaysa mga bulsa. Mga dili mawala sa atong nahuna nga magduda dayon. Kay tungod, kini nagkakahitabo, manggod. Og daghan na kitang sad experience tungod ni ini. Sir, salamat din kayo sa gayon ha nga gihatag nimo ni atong programa maayong buntag. Okay, sa payan dai. Salamat. Thank you so much for maayong buntag. Mga katinig inyo nga nabati si Attorney Jojo Alabi no ang atoang atoang legal counsel sa company. Og the same time kaning presidente sa IBP Cotabato. So importante gyud nga makasabot kita. Paunsa ba ang sistema sa pagpatuman ni ining Mandanas ruling no kung adiin kung imong tanawon sa positibong paglantaw dako kayo ni tabang aron mas mo improve ang ato ang mga lugar kay tungod ang pondo dakong pondo ang gigahin sa local government unit pero ang disadvantage ni ini kung ang ato ang mga local leaders kurakot agoy pastilan in tawon muna kinahanglan gani maklaro po nato paunsa pag safeguard kining naasoy nga pondo kay pwede pug pagpistahan no sa mga kurakot nato nga mga opisyal kanong always na amantan ini nga side nga mulantaw kini tungod kay experience na nato nga daghang kayo mga local government officials ang untouchable dili nimo ma walay transparency ang ilang management gani no dire sa probinsya sa Cotabato adunay mga local government officials mapitikan lang nimo gamay no imo lang gipitik gamay pukawon lang gamay oy sensitibo man kayo balat sibuyas og bingador pod pero ang ato ani ni ang paghatag og tinuod nga serbisyo sa katawhan mo gani mga katinig kay duol lamang eleksyon so daghan na ni ini ang mag-apas sa naasoy nga mga posisyon kay naay pondo karon kung masayop kita og pagboto maglangoy na pud ta og tulo ka tuig nga maglisod no so mao na kinahanglan gyud atong pilion kay padulong naman ni hapit naman ang eleksyon mo na dapat magpa-rehistro na kita para doon na kita ikatungod nga mopili kung kinsa nga itong ibutang, isip mga leader. So, ang tanaw na ito, ang pangdugay, no? Kay kini siya balaod naman o ipatuma naman kini o dako na itong ipasalamat kini kay pabor kini sa tuang paglambo sa tuang local government o paglambo sa tuang komunidad. Pero kung ang itong leader corrupt, sila rin mulambo. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Nalaka, daghan po mga bagong sakanan, mga bagong mga balay, dito pa doon. Samtang sa Pikas Bayan, mga katinig, dawat kita report. Dili party, kundi dili tree planting sumala pa. No? Ang gihimo isip pagsaulog sa unang tuig nga natawhan sa usaka bata, samlang ko taba, matalam ko taba to. Doon ay dugang detalye sa naasoy nga reporta si Tinig Trece Lizel Banga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Yes ka, Lizel?
Tree planting activity. Maukini ang nahuna-hunaan sa mga ginikanan sa bata nga si Demi Lay Dinsay nga taga Barangay Latagan, Matalam North, Cotabato. Dungan sa unang adlawng natawhan ni ini. Mukabat sa 150 kapunuan sa Makopa, Chestnut, Kawayan ug Lawaan nga gikan sa Arakan Valley Complex ang gitanom sa maong aktibidad. Sumala pa sa amahan sa bata nga si Matalam Municipal Councilor Dexter Dinsay, matod niya nga tungod sa pandemya ug bawal ang panagtigom karong panahuna, ilang nahuna-hunaan nga mag-tree planting activity na lang aron maproteksyonan ang kinaiyahan. Dugang pa nga dili kini ang naandan nga tree planting activity nga inighuman sa pagtanom, pasagdan na lang ang mga kahoy kun dili ila kining atimanon aron dili makawang ang ilang paningkamot og oras nga gigahin alang sa maong aktibidad. Samtang nagpasalamat sab si Councilor Dinsay sa Barangay Local Government Unit sa Latagan kang Dato Taya Tagitikan, ang focal person sa Plant and Grow a Tree program sa Arakan Valley Complex sa 90 Infantry Battalion sa Philippine Army o sa tanang tawo nga anaa sa likod sa maong malampusong aktibidad. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Dagang salamat na Kalizel sa naasoy nga update na mga katinig samtang sa Pikas Bahin. Oy, good morning sa itong mga tigpaminaw diha sa may Antipas, Cotabato, kay Nung Juning. Good morning po. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no? Uguban pang mga listeners nato diha sa may Antipas, Cotabato. By the way, adunay mensaheng gipaabot diri sa tuwa mga katinig, ang tuwa nga mga listener. Nga kung diin nasamukan na kaayo, kaya sumala pa, adunay mga nagkakaitabo nga drag racing, no? Kanang nagakunti sa motorsiklo mga katinig, labi na 10 oras sa gabi eh. Diha dapita sa may San Isidro o sa may Sikitan. Perting disturbuha daw, sumala pa sa mga mulupyo kung diin kiniwala man daw ginasita sa mga barangay tanod o mga barangay officials. Oy, na atong tawagang atensyon, no? Ang atuang mga barangay official diha sa may Sikitan o sa may barangay San Isidro. Ingon man sa atuang PNP, no? Diri sa Kinapawan na City. Kay... ang problema man gud niini, no? Sigun na sa experience maskin ako, doon ako yung mga nakita nga naga-drag race diri sa may party sa may Balindog. Ang assisting nga ginahimo nila, kalit na sila mo abot, unya mag-ginukdanay dayon, mag-racing dayon. Ang problema niini, kay kinamduman mga katinig, aduna po'y usak 17 anyos ba to? O 14 anyos? Katong namatay diha sa may Barangay Ama, sumani bangga ang iyang motorsiklong gimaneho sa nakaparada nga dump truck o isa kadako nga sakyanan. So mo ni dapat ang mga ginikanan, bantayin ninyo ang inyong mga kabataan, no? Kay mo man hilig sa mga kabataan nato, ginamodify nila mga motorsiklo nya, mo apil-apil na mga drag race. Dako day ang pusta niini. So kinipod mga ginikanan, dili lang reminder sa tuang mga awtoridad pati sa mga ginikanan nga bantayin taw ninyo ang inyong mga anak kay sus, simba ko lang, no? Makadisgrasya o madisgrasya, pero wish you good kaayo. Anyway, ato po di paabot, no, sa tuang City PNP ang naasoy nga panghitabo diha sa may party sa may Sikitan o San Isidro kung di nagakarera kining grupo sa mga drug racers. Alas 6:45 na mga katinig ang atong oras. Nang Bayan! Tinig ng Bayan! Mas maginhawa na ang pakiramdam ni Barangay Nano, taga Cotabato City, dahil nakatulong ang kanyang pag-maintain ng Serpentina Plus Herbal Capsule sa kanyang blood sugar level. Naglaylo ang ano ko, yung diabetes ko. Sa sarili ko, okay na ba? Yan ang muna tirada ko doon sa Serpentina. Ikaw, diabetic ka ba o mataas lang ang blood sugar level? Mag-Serpentina Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya, mao pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga makita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium,
magnesium, D3 enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics nga makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, pasapay inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet Frequently Asked Questions. Asa makalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi ipiyar ka, aper sa gadaan, paroy lanaw. Kung sa may muhang na experience sa paggamit ni mo sa Panamox eh? Kung experience sa paggamit ko sa Panamox, katong manok na kong gisipon ba din, wala aming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati maghahapon yung kaon din siya. Dahil hindi pa tumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka, adlaw ra gayto siya din. Naulian ano, na siya, hupag yung naunga ko. Burot na. Burot ang naunga ko yun. Kaya gayto lagi, mga daghan tambag yung kiyan. Isang tambala sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox girls, parehas ako sa mga beginners. Maayog din siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pa ang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus. Your store that provides your needs. Maraming new arrival ang RJO Japan Surplus na inyong pagpipilian. Kaya tayo na! Mas ganado sa produktong sigurado MMV Premium Muabags pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kabayo, kanunay, pakana o MMV Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MMV Premium. Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:49 ng atong oras. Para kita na itong programang Tinig ng Bayan. Samtang sa pika sa bahin na ito sa Iron Caro na mga katikaran dito sa Davao City, yung sa mga panghitabo dito. Atong dawato ng update sa atong kaubang si Juan Abasolo, gikan sa City Information Office sa Davao City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Karuan may buntag. Yes, mayong buntag. Kaloy na og sa atong mga sukintig paminaw, niya karoon ang atong mga naguna ng mga balita na atong nahipo sa atong gihimo ng mga pagpanubay sa mga opisyal na kalihukan sa atong lokal na kagamhanan dito sa Dakbayan sa Davao. Atong nasayran nga luyo sa pag-isyu o mga nagkadaiyang mga regulasyon, mga polisiya, mga angay sundon sa mga kaigsuunan nato, labi nato mag-paygayon o tracking din sa kamukiran na pamatudan sa usap ka environmentalist group na doon ay mga pipila pagyapon ka mga isu na itong dabawin nyo ang malapaso ni ini, labi na sa ilang gihimo nga pag-panlimpyo din sa paligat Damugan watershed area. No? Atong usap sa ilang gipost sa nakalabahing si Mana din na sa Facebook, giingon sa Interface Development Intervention for Sustainability kung inis na ang mga Bantay Bukid volunteers nakakuha kini og mukabat ngadto sa 80 ka mga disposable mask, 36 ka mga plastic cups sa mga pakete sa sigarilyo og usa ka butilya sa fungicide na siguro plantation dito og pipila usab ka mga sachets og mga junk foods, no? Sachet sa shampoo, sa junk foods, og mga detergent soap. Hindi siguro pinanggaba. Matutuan ni EDC, Executive Director Attorney Mark Peñavel,
nga kini ang usa ka klaro ug tataw nga pagpalamastamas no dinha sa ato ang kinaiyahan o eventually mubalik kini sa tuwa pag-abot sa panahon kung dili nato ampingan ang ato ang mga kursos naturales. So muna ang inyon siya nga nanawagan siya sa atong lokal nga gamanan sa Dakbayan sa Davao nga magpatuman og mga palisiya. Pero ang atong gagamanan ng lokal sa siyudad sa Davao kanunay na paimangno sa ato ang mga trekkers nga dili na no magpahigayon ng pataka og labay og basura sa diskutan sa nga dapit. Sa Pikas Bahin, sa ato ang mga balita, usa ka 33 anyos nga lalaki nga taga-Dakbayan sa Davao ang naila isip kasiyam nga Delta variant positive nga kaso sa Davao Region matud pa sa Department of Health. Pinaagi usab sa ilahang ipahigayon nga press release niadtong nakalabayng semana ang dugang Delta case nga detektahan ikagikan sa batch 29 nga specimen no nga una nang gikan submitter din sa University of the Philippines Genome Center no kon Philippine Genome Center DOH ang nagkanayon nga ang pasyente nga naswab o na test sa Southern Philippines Medical Center pinag-isam sa Molecular Biology Laboratory niya itong nakalabay nga Hulyo 5, 2021. Kini siya ang na-discharge niya itong Hulyo 17 o niya itong Hulyo 19 siya na swab o na test na nag-negatibo o naayo na. Pero karong mga panahon na nag-positibo na pag-usab ni siya. So naimukabat nga ito sa 152 sa mga nadetektahan nga mga nagpositibo sa mga nagalailang variant dinhi sa ato ang rehiyon og matod pa sa DOH Center for Health Development nakasumite na sila og 2,500 size ka mga specimen dito sa UP PGC matod pa sa DOH Davao. Og sa katapusan sa ato ang mga balita no ang Department of Education Regional Office 11 naglaom nga magdagan ng mga enrollees karong tuiga sa tuig 2021-2022 nga mga klase dinhi sa ato ang rehiyon kini human nga dunay mukabat nga to sa 1.2 milyones ka mga enrollees sa tuig 2022-2021 nga klase matud pa usab sa ato ang gihimo no nga pagkinabi ngadto kanila pinahagi usab sa ato ang gipahigayon nga sa sistema sa edukasyon matupad ni Defense Spokesperson Genevieve Atilio nga ang pilot class ni adtong 2020 o 2021 nga klase na bahin kini sa blended o remote learning system nga doon ay mukabat nga doon sa 1,289,331 enrollees sa pampubliko o pribado nga mga tulungaan. Subay sa talaan, 1,114 niini ang anaa nga kaso. Yes, Karwan. Yes, anaa diri nga kaso sa kuano sa pampublikong tulungaan o naa lamay mukabat nga to sa dulang 100,000 ang mga nag-enroll no sa pribadong tulungaan. So there's an exodus ikan sa private school sa ingon nga to sa public school din ni sa Davao Region because of the realities of life nga tungod ni ining pandemya o ni ining COVID-19. So kana ang ato ang mga nahipos nga mga katikaran balitang impormasyon no ato ang direktang nahipos gikan usab sa City Hall ning ato ang Dakbayan sa Davao. Kini si Tinig 16 Roan Abasolo reporting alang sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Magandang salamat kaubang tinig ni sa isa Roan Abasolo mo na update mga katinigikan sa Davao City Busa. Kinahanglan mas mag-amping kita nga kung diin na tungod ni ining Delta variant sa COVID-19. Gani mga katinig kagahapong adlaw walang nakatala o kapin na 14,000 no? Ang kaso sa COVID-19 na sa tibuok kanasod sa Pilipinas. Murag sumala pa sa Octa Research mga katinig nga paspas nga ni Saka ang kaso o ginatawag nga reproduction number sa kaso sa COVID-19 na diri sa ato ang nasod sumala sa Octa Research Group mga katinig gikan Agosto 8 hangtod 14 lang nakatala og average na sa 11,000 nga mga bagong kaso kada adlaw diri sa ato ang lugar.
So, sa ato ang nasod mo nang kinahanglan, doble amping ko ng paghimuon sa ato ang mga katawhan o kinahanglan nga paligunong ginato ang ato ang pangdepensa o ang ato ang immune system. Alas 6.50, 6 na mga katinig ang atong oras. Samtang sa pika sa bahin, by the way, karong adlawa, magasugod na no ang lain-laing mga aktividades kalabot ni ining ato ang pag-silibrar sa kasadya sa Timpo Po Festival Diris Dakbayan sa Kidapawan atol sa tuwang 74th founding anniversary. Pero maulag yun ang mga katinig tungod ni ining pandemya nga itong nasinati karon kadaghanan o halos sa mga aktividad puro mga online na lang o virtual na lang mga aktividad mga katinig. Morabag virtual harvest na lang po ang mahitabo. Pero ang problema Agosto na no, na atunga-tunga na sa kita sa Agosto pero murag nihit man kayo mga prutas karon. Grabe gud ang epekto sa climate change no. Daghang mga nadaot ng mga prutasan ang wala kayo namunga og namulak karong panahuna. Ang uban labi na sa mga durian, uban pa no, mga rambutan ay nadaot man taon sa mga burer. Oo, giulod. Mo nay usa sa mga gi problema karon sa tong mga fruit bearing farmers no, mga mag-uuma nato sa nagaprutas. So ang mga aktibidad karong alas 9 sa buntag paghimuon kining Sumaya Pukiyab no, usa kini ka tribal ritual og tribal ritual Thanksgiving no, then sundan usab sa City Fruit Industry Situationer. So dinhi maghatag og update mga katinig si Miss Marisa Aton no, ang atong city agriculturist kung kumustang update. Sa atong prutasan o mao nay advance na daan no, ang update sa atong prutas diri sa Dakbayan na sa Kidapawan medyo nihit yun karong panahuna. Giunha na daan. Pero sa mga rason, pero mas maayong inyuhang paminawon sila, no? Kay sumala pa ni City Information, City Tourism Officer Gian Ray Gonzaga, Lunsaga, kini mga katinig ang ilahang aktibidad dagi ilahang i-Facebook Live. So makita po sa City Government page ang mga aktibidad ni ini. Then pagkahuman niya na mga katinig, paghimuon po doon niya, ang alas 12 sa Odo, ang dos notarin, nukod salig o kining ginatawag the loss of the trust, no? Kung diin na paghimuon online. Then ugma, himuon po itong Fruit Fest photo contest. Then sundan sa Bountiful Kidapawan, mo lagi na yung problema lagi. Walang may tabo karon kay mahimo na lang flash from the past no, ang mahitabo ni ini. But anyway mga katinig, muna siya dapat natong buhaton. Ay wala na kita igong oras no, sa atong programa. Thank you so much sa inyong kanunay nga pagpaminaw na atong programang Tinig ng Bayan. Musunod na nga atong alas 7 balita. Ako nga partner na si Kabong Ponyo. O niya makaban niyo niya si Tinig 7 Grace sa Labagnao, Castellano. Ako po si Tinig 4 Loy Rosario. Dagang salamat, maing buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM.